Kung ibinansahan na ako. Jongjong, kwan. Nugo ka ba ko ulit? Yan! Ginay ko nang Puno. Masibili ka na sila. Ang silikin pa balon marara. Kuha na ako ng siyam, ulo. Di, makuha ni mo ng ligi na basan na kay lumboy nga nindo. Sugot ta dodong baliga din din? Sugot ta dodong pa. Ikaw na sa baboy pa. Ikaw na baboy? Sugot ta ka baliga dili ka hilak. Oh, very good. Thank you, baby. Sabot ta dodong namo. Kay wala ta kwarta, bayad utang. What's up, mga kablawik? Munpunta Glumboy. No. Kuyog mayahani, darling, my love. Ku ang bata nga si Antoy. Kung bago ka lang nasa lanta sa channel ni Blaugaw, pakipindot mo yung subscribe button, like and share. Yan lang hiningi ni Blaugaw. Pag gawin mo yan, malaking tulong na yan sa channel ni Kiantoy. Okay, punta na tayo. Pulot tayo dahon lumboy, purlikin. Yan. Tasa. Mas mau to ka. Sobrang mo to kalagang buuban. Yung muli ko na yung bag-on. Gane, gajik niyo ne. Nasa na ko si Presinan na yan. Naglingin ko gahapon. Ay, sabi eh. Naro si Marcos, kita ko lang po pang gasolina. Kaya inyo lang kanan ba ka ulan rin yung Kanay oh. Oh, dito na. Ha? Kunang giglayin na. Yung. kanay mo po. Wala ko. Dagan, mayarago. Bangon pa lumang gugug ako. Dili pa na. Parehas kang gingging ko. Ang gusto ko nagliki. Kapsar naman. Wala ko sikin. Atong lago mismo lang nga lahort manginamo, glikit. Likin. Gamay. San. Post on Facebook account. Ano na mo to? Asa mong monpon? Kinahanglan ginig. Kulo. Kulo. Wala ka dito oy. PR. Wala man ko dito. Wala di ay? Ingid ko tong balay kitot ko nimo. Oh? Wala man ko ni trabaho. Kadung. Kita dong. Kagan?
Tikling. Lami asa lang halang tikling. Lamig kini ron. Lami Ang tuligo-ligo. Tigang crispy ah. Ligo-ligo. Ay, don't touch. Ayaw ko ka. Tumba akong trabaho na. Ikaw, amo. Spin amo. Mga nang trabuha ron. Sa baboy. Bisa kita sama ya. Ari yun hangyo, ari klar kayo. Ligo. Rimbo-rimbo. Wag rimbo-rimbo. Akan Yuna. Sapo to panglabit pa kuno. Tama kung 14-13. lang. Ano na. Kupsan. Mukhang tata. Bawal. Bawal, Ter. Bawal din magkanta sa. Bawal mo rin magkanta diri sa. Di pwede no. Kanta diri ba di pwede sa. Kuya nga to? Tira? Ha? Hindi na ka baka kakiyan na. Hoy! Ay, patay mo sulit iya. Hoy! Di ba naman sa riya kita mo na idea doon sa kes. Riya. Ako ni. Eh, kuya to. Apa ni labi na tubig? Tuni ko tunay. Bisa pa na labi pa ninga. Angke. Ang makian ko gud nga man ko. Wala man mo tubig nga elim nang dire. Ako kuha ko dire. Bili jam mo ni. Bisa ako. Ako na ba? Ako ba suto? Mo Inom mo slutsil. Ang sobra na mo inom. Ya mo ginagawan. Sa Ya, tayo sa tum. Labay. Meron kita kan? Kawawan ini. Dong, kagay. Ay, na asir kayo. Ha? Tawag niyo lagi. Sabon ba ko? Ongko. Kulak ako. Pulaga! Anton. Igo. Upo, toy. Upo.